Hi guys, mga buntag ninyong tanan, karon lay na pang-adlaw nga gihatag sa Ginoo. Salamat sa Ginoo kay gipamata na pudta. Nagkasong grasya ning makamata ta kada buntag. Unang kada adlaw dito magpasalamat guys. Kay dako kasong grasya ning makadilat pan nga ang mata. Yan ako dari nga lingkod-lingkod kay mapapay pagmanahag pakaon ni Brownie ug ni Goody na galakaw-law na sila guys. Lakaw-lakaw na. Kaloy sa Ginoo maadyo nagilang panglawas di na paras katong nay mga niagi nga thanks to God das di paras niagi nga og nagamagkaon nila mga ludya karon di na nga baskag na sila guys to mabuhi ra lagi na sila kay kuan man kusag man kadyo mga unja mato pamisa kuan agribit mangutana pa mi ug unsay pangpurga. Hey guys, padung mi manglakaw diyan nagata ang panahon kawan na pud. Hangin-hangin. Kamo dia, kamusta man mo? Pangit wa nakaduga. Nakaduga pangit. Hindi naman kadya dugo. Ano mong igdanan diya, gapuwa-puwa. Naghanag bungas limonsito, terang daka pa, para pa. Dali pa. Merang daga, murag dalandan. Ito, tulo ka buok ko. Tarang ka daga ka dyan. Matari ko. Ang daga upat di ay, 5. Pasag lingkuranan ka. Lami ako anan ba? Lanlanon. Tambos kasamunan. Di makabuk na rin nagka. Kanas kilid na ka na. Oversize. Oversize na. Kadaka. Tapa si babaw. Tapa o. Ito ibabaw dito si mga gikabutan ganyan to No, nasunahan. Napa dyan sunahan. Tapay isa. Kana. Tapa pa o. Ito Kana sa nga ha. Kana sa nga o. Ibabaw dito sa may kabut ganina. Kana. Ito pag dito. Ay, Na maabot. boy. Ang daguhan niya. Ang Parang dalan. di sila lumuna. Nagpat ka po. So guys, sarang daga guys. Asa. Ang naghanag bunga, gagmay pa. Pero pwede na ni magamit. Muna ka bunga basta perminguanan. Tara, muna ko na. Suso. Wala na. Naghanag ka yung bunga o. Gagmay uban. Pero pwede na na. Di pa na po ako. No? Pero guys, naghanag ka yung bunga. Ay. Hara ni nga lanlanon kaya gang lalamunan ka to. Sayang mahulog naman ganito siya. Mas buro kadag ko. Nang ni kanon kay hinog na. Karira da hinog na. Di makabuo. Kadyaras pikas bulsa dukuta. Parang baghana day ana day ay. Dukuta hangi pang sen sa bulsa. Hari nang gagmay kay akong i-juice ni. Karsak to rin. Kanang dagko ba ibilin? Ang binalig Ay ka na rin. Karira upat. Haning kanon kay. Wanagang lalamunan ka to. Tara na kay nanas mama. Mama gusto mo lakaw. Kina ko nung palitin.
Be. Dala sa kuan sa itlog wa ko ka. Dala. Mupalit ko tag itlog. Uli ko imong yulman ato to. Lagi ha. Mangumpara pa kag itlog. Oo, kiwa na itlog. Itlog din. Kuan bay. Ha? Naman dia gibutang hagi ang kuan. Naga kuan ni siya, nagaban-uban ni siya ron ga pangumpra. Amo na lamang pasagdan nga gustong muuban kay basig gilaay. Kawanin ra ba? Be. Ikaw ray magsira sa portahan. Agduha man na inagmano. Kaning duha ato. Tulungan ko parang kadwa. Pila day ka tre mong kumprahon? Nag-blooming nga gisige haguan. Nangudlot na pud. Kaning buha kay magiingon pa nga maka hilo? Maka kuanang Kani? sabtaan na maka kuanang Di maunan sila kasundag ko kada. Katong natanaw sa Jessica Soho. Kasundag ko kadahon. Lamasan naman ako diri. Mauni mo dako man ni. Kuno dahon nung kita na mo na gamay. Kani mauni ma. Mao ba na? Oh. Mumalan tong saging-saging. Kari di ah. Lahi po tong saging-saging. Pa basta ka Atong ipakita sa Jessica Soho nga makahilo kuno mo mo nang buha ka. kumpas kita. Labay. Oh. May mikrodo. Kapakar kuan ko. Pit anay taas ug ubos oh. Nangang bay. Utot na na pro anay. Nang dauban. Namin na respond guys, Palawan. Dalagan day kanong salamat sa nagpadaog maagang pamasko. Nagpadaog kwarta. Pagpalit ni Ian og kuan. Suoton pang Christmas party. Dalang kanong salamat. Kay bawa lang kakinsa ka. Dalang salamat sa nagpadaog 11,600. Kauban na pagpalit na mong bugas sa kasako. O uban pa, kami na daw bahala sa uban. Ngasa na mo gastuson. Kaya kung ano ko no, maaga ko nung pamasko. Si Junjun nung sigiyan, basig man to ni sila ugmol, sila rang duha. Magmotora sila. Malit o kuha ni Giyan gamit. Dahil si Junjun, malit po siya gijang, ansay jang gusto. Taga ko pabilin ako sa bahay kay way uban si mama. Kami rang duha mabilin. Sila rang duha ni Giyan o si Junjun mag-shopping. Dadagan ka ng salamat sa nagpada. Alay, chikas ka man. O, hanapin. Naguwat pa mi. Naguwat pa matawag. Diyan na guys, nakuha na. 11,600. Nakuha na mo kwarta guys. Japit mi dari sa Rose Pharmacy kay palit mi kuha ni mama. Walker oats o malok. Wala man itong atong palitunon. Kani din sa Dennis. Wala tong pakirots na kuan part. Plain. Oh. Kani din kuan pa. Banana. Adi din ni pwede kinay kuan honey. Dami ra ba ni? Palitag isa. Palitag isa. Ari bi ati tri. Kanang ubi bati ning Kay karing obi. Munggo di ay. Inani to na manok be. Unsa man obi munggo? Awa be. Kana lang munggo. Munggo. Pwede pa. Malok sa mga napalit kay wa dihang walker nga mo ang palitunon. Mara na ito tricycle gawat huwat. Gusto ra ni jang mag lawlaw.
Luoy ba dyan po? Nakapalit na mi guys. Sa ijang gatas. Mura ba dyan ijang gatas? Hindi mo tuningan nga. Tapos kuno mo ipainom di siya. Kanira dyan kuno ija. Di kuno siya magbalin-balin. Kaya kanira kuno isang ganahan. Paano mo kuno siya guys? Gana-gana. Hindi na siya ganahan. Di na siya ganahan. Manawajid mi mahimo. Hi guys. Nakauli na migikan sa lungsod. Ganiha. Diyan nagdali-dali mi kay. Hindi gipatod. Sige yan. Gamit ni Jagi kasi eskwela. Nabilin. Diyan mo to. Ano ko katiwas. So video. Diyan karon manglakaw na pod mi kay. Mangita mi sa tambal ni mama, maintenance ni sa high blood. May kapalit darhi kay among gipang isa-isa mga parmasi dari sa dalagit. Nahutdan silang kuan ba, stock. Jadi ba dyan na pwede ihunong kay nakaminti na siya inom. Di ko na pwede maligtaan basta nakaminti na kag inom mo na karon mangita mi ni Junjun at tumisa Alcoy sa mga parmasi sa Alcoy. Ug wajud mo ditso mi ka nang kuan Argao. Inja manglakaw sa migay dya si mama rang isa diha nabilin. Nagjacket ko kay rang kainit. Na si Junjun wa siya nagjacket, nagbutang ra siya siyang braso ka nang pang protection sa init. Dili kay dali mo sakay kay piot diha. Wala kami kini makapalit sa tambo ni mama nga kangay blood kay di ra ba mi makaadtong sintir. Ay kasaban jud mi mo tumi sintir. Noon ta na sintir pwede ra mangadyo. Diyan sa man malagi mi mutuman mga sugo dito sa sintir o man magibuhat. Manang di mo basta-basta makapangadyo dito sa sintir. Ano mamalit na naman jud mi guys. Diyan manglakaw sa mi guys. Kita ra taon dya ug sa balitang makapalit kami dani tambal ni mama. Maadyo na ra pagtimpo. Ara nang kainit. Nakalayas na siguro bagyo. Karon ka po ginabuntag. Nasa may parmasi nila gani pa. Nasaan kani? Diyan sa pamailain. Mura 10. Murag 10 eh. Wala. Kumari na bra na. Ay dagko. Nani ako. Sige ma'am, salamat. Dagko manggihapon. Asa pala yung parmasi dani? Ay nagdadade ko kuan guys. Chocolate. Nada ko cloud9 kay jag kutasan ko bang habang nagdagan na ako'y ngat-ngat. Pagka na para sa interview Nandiyan kaning sobre ko ani pamisa ni skalag. Papa kadalonis man na namo siya pamisahan. Amo ning ihapit ron. Wa man mi kapalit dari. Kasi pagkaiba nilang parmasi, mao man siguro lang parmasi dani. Ihapit sa namo kuan guys pamisa. Ara kami ka te. Pamisa. Oh. Salamat. Agahan ko ang chocolate na tunaw na sa init. Thank you. Nawadan siguro ni break jadi ngatras jadi bangga dari. Nagbangka bagat siguro ni sakit-sakay dani. Ibuyod ka ni wala ko. Oh, dyan gani. Kaya ko juron. Ito yan be. Akong pangbutang sa naong ligiyan ba? Sa Watson? Sa Watson bro. Signa de dani.
Watson lagi to. Sa Watson to na napagod. Tara. Wala sila dari guys. May one chance. Wala man in town. Labi. Ha? Ayun na pala. Dani ko no. Titi, gamot ay laging bago. Masaw? Ay. Like brand, ma'am? Like brand na yan. Line brand lagi. Dito kinay pharmacy dito. Ako yung karingan to ka, kang sinilas na pitas na. Asa? Yung karingan to ko. Katawa naman ka. Berarti what? Mujurang tagnana dana. Wah siguro kaya nakabalik man dajon. Kaita napitas na rabang sinilas ug nilakaw-lakaw. Nakapalit din siya guys kon kabuok. Wala ni. Kabulan. Nakapalit ra jud mi guys. 1 month lang, 1 month. Ang isa ka buwan. Sakto pod nga napitas ang sinilas ug nilakaw-lakaw. Pero okay ra kaya gilid gisa ra man ka mo na. Para maging okay. One. Na okay pa. Isa ra man ka buok o kanira man oh. Oh. Kanara man. Hi guys, padung na mi uli anja. Nakapalit mig tambaw ni mama kuan ra ka buok. 40 40. lagi na stop. Diyan nga pit mi dari kay amo diyan gipalitan og chinilas nga naitinustunog kay nagreklamo man siya sa kapon pinalit ni Gian kay bugat kuno. Diyan kay nakapalit mi dari. Diyan padung na mi uli kay hapon na. Diyan kawanon ra ba madyo naman ang tagi may maptaguan sa daan. Marara pag ngit-ngit. Diyan ato sa mi guys. Ato sa mi naglatong langit na pero di siguro ni kauwan. Madyo naman laging tagdimuwan karong di may mabasa o naman inuun may ringkot. Salamat mas Ginoo kay nakapalit mi. Namuknaw na jud ako an. Panahon. Kabunda ko na jud ako an guys pero hapit na mi moabot. Oh, tanawag isla parang kitao. Oh, klaro ba nis video? Awa. Oo. Oh guys. Ah, di klaro, murarag dagat. Ha? Di klaro. Isom ko no. Di. Bitaw mo mga pala yung. Lagi panahon gini na kanang. Na panahon nga makuan dyan na sila. Maklaro. Klaro ko. Bukol pa na ba di ha? Bohol. Maribuhok. Maribuhok na diha. Tara na, kay masing mapton taguan. Tara na. Mambak pa ka? Pagbalik-balik ang mga pagka. Hindi ko mambak pa ganyan. Actually makagambak. Ay, ang bakboy. Ano kaya ang bakboy nila? Ano sa diya? Muna okay ang Ano? bakboy. Piyang-piyang mo puti. Nanay dialysis center ang dalagit mismo. Saka lang nagsogod. Oh, dialysis center. May kapadyas kabangaan pa. Nag-yelo na kunot. Luto na ba? Luto na ba? Luto ko mo. Luto na kay mag-edit na ba ko? Mag-edit ko rin. Bahala gabi na ma-upload. Nangapit na may narikuan pamalit ang sudan. Lautan Bisaya. Lumpuan, nguyong. Upat ka bo. Kanguyong. Sorry.
dari kuan guys, sudan nga luto na. Utan Bisaya. Kay ganina wa man mi nagutan kay papalit ra man siya sinabong isda. Ningan man to nga muhapit. Kuya. Ningan to ka? Ay ningan to si Day ka? Mo pa pag ha? Si mama yung kay istorya. Si mama ba yung nabili dito? Bago pa kay Gataligsik dito. Salamat ha. Tingak kong tamban. Kuan. Naa, sus, grabe po namong Taon makayong libot. Sa ngalan. Madyo nga po di aya. Ito pa nga ning tambalabi? Am lubupin man siguro to, am lupin. Oh. Oh. Ano ko ba na earning ko do? Bahalag kon basta mo ra gud niya ko wala like brand. Uy dira man. Okay ra line brand. Basta kay mo nang uy to mga pharmacy Malaysia. Ah. Brand Manila. Okay ra day na. Pwede ra tip. Kabog maraton. Oh. Nagsit ko na ganang iya. Ano na gani? Bisag pili. Parihag pa nga ba sa murang kuan natin? Murang ko ana, murang lain ni brand. Uy dira man gud. Pwede ra ba? Kapangitan ko kay. Salamat ya. Ano rin sa kajainal? Wala. Wala lang nuton lagi siya dito yung Ano ako tag 5. Diya bito ko na maulit na naman wala pa mong deliver to. Pare mo na ako sa ibang. Wala diri tag 5 ba kay tika mo. Ano gani? Dili Maria Perlino. Asan sa langiza, ni Zakka dadlaw. Ito na ipabuhat. Pasalamat. Nay mamintel. Niabot. Niabot og gargaw pangita ni ate. Salamat ka jo. Pagkat na ako ko ako pagkuan kay duha. Sayo ako kay mudag ko ako man ako paninhi ko man ako. Tuloy sa eskwelahan. Ulit ako. Ikaw na di milit sa gawas. Salamat ka jo nin jung do ni milit ba. Sulod. Mira Ni te. lamanti. Namalit lagi kung daan og sudan utan hida agi ko dito kapag. Ako pag ako kuan kay managpot kami kay birthday ba ya sa usa. Happy birthday ni Mary Rosa. Birthday ni Mary Restaurant. So magkaroon 18 ako ng taon. Ako man nila akong bayog na tiglo ko. Parehas nila. Wala lang ko nagpapalit. Managpot na kita. Nanggo mga ulang ko. Gani ro moy. Ano gani? Naalan mo ano? Salamat ka jo. Yeah. Bye-bye. Kami. Arisa Mia. Hindi mo ko nung gihatag ang gulay dito sa bahay. Buwatan dito ka dito sa Terlin ba? Abot na dyan mi guys. Wala dyan mi mabot tiguan. Ha? Ay dyan na magdingapit bitaw mi dito sa bahay nila. Yan ako nung gihapit dani. Salamat sa Ginoo nakauli na mi wala jud mi mabutig uwan. Nagumanggang ko tamo nang gigawas kay para og maguwan amo nang gamit dajon. Dara gihatad niya Terlin nga kuan guys mga utan no nagan kajong salamat eh. Ginoo ko sa Terlin nga. Ugi jud siya hatod og gulay. Unsa ni jang ipangatod si Bojas. Ug kuan mga pitsay. Ug taong kuan ka nang naay isingan dani. Katong salad ba litos. Salamat ka te. Sa imo ang mga utanon te. Karang dagka ka jud isang taong. Mawarag jang taong pa. Abi na kog mamalit. Kadagka. Inalam siya. Ayo. Tanang ako. Unsa jud tindahan ni? Pagka na ko. No? Ha matong gitsatan nga magtumig kuan. Waring tarangin na kuan wala lain bligya. Meron ka dyan gulay dyan ipangdagay. Napadji ko ano. Sayote o ka na nairipulyo. Litos o ka ng sibuyas o taong guys. Dyan ipangdanga. Utanan dangan ka ng salamat eh. Tapi